barangay. Manaw, napukaw ko na di manok ng kaladaw. Napukaw? Nya ko manong napukaw nga eh. Napaita dito kagarod nga may. Napukaw aja manok na. Di ko barangay di pa parang niya pagreportahan. Kaya ito dalang magkanulas nga nakita. Nya? Ay na, baw. Marunggay lang tisindamay. Marunggay tisindak na. Inabaw. Yung po nagpukaw ata manok dan, dito yung dangalas nga nakita, dito kayo ngagbiro kain. Ay na, anya ti pa nagkita yung kanyang ngag, mamanaw. Kaya dapat ka na nag-check ito drabay. Nya, dati nag-check tayo. Kaya di manok niya siguro din nag-check di rabi mait. Ay na, baw, papabasol kayo. Ay, nga napintas nga galad data, papabasol Sahay manok na ti, kwa, napukaw. Dua jay. Dua nga manok. Wait. Ay na, baw. Marunggay lang tisindak tatagabigat. Marunggay lang. Ay na, baw, kayo nga nagpapabasol Kanya ti paragkita yung unay kanya kaon. Awan ti paggatang kao. Ay na, hindi ti paragkita yung kanya kag mamanok. Marunggay lang tisindak tatagabigat. Kapay no marunggay ka, ingat ka mag-ingat. Makaingat mo ti marunggay. Ay na, bay mati nga makaingat ti marunggay kayo mga pagpapasol man, matidag kita nga ugali Nanudag pukaw nga manok may kayo sapol dito'y balay. Ang kayo agpapabasol. Dati may dito nga manukin, agpabasol kayo nga dagusain. Kaya paiso manaw, nagdati panto nga manok ka. Agpukaw. Ay na, baw. Apay, siguro ganda biklat nita. Mga timan manok, winubanyas. Ay na, baw. Dataw lang nga dagos ti babasulin niyaon. Ay na, marunggay lang ti sindak tatangabigat. Ngayon nga agpapabasaw. Hindi tagpukaw mo pang kayo di barangay. Report yung kini kapitan. Ay na, baw. Kita nga, kasta nga. Ibagam ginanggalador. Nga ikulong na dagiti manmanok na. Han nga data lang nga, pawalang nga, karay kay titila adda. Ay na, baw. Birok kayo nga birok. Han mga nainas, nakakulkulbo, may. Nya, sige gorod na gala. Ay na. Haan, dagi pinartik nga kal, nagpartikal tatay kwa, parbangaon. Ay na, baw. May isang akala di pinartik. Po, ang kayo pagpabasol man. Ngati pa nakita yun ay titaog, mamanaw. Inabaw. Kayo man nga, pagpabasol. Kaya? Ito pa iba di masang manok. Anak ka ng pu.